Lah, kinsa man na, murag kaila. Wala, Oscar! Hala, si Maring. Namukbo siyang patay nga bulak. Atuon ako ni B. Ako aning si Kahon. Nanapon ni duha ka bakla nagsabay oh. Tubo na akong bulak, we. Uy, Maring! Uy, Maring, kasiksi ba nimo? Ay, siyempre, Maring. Chanel, bili akong bag, oh. Wow, Chanel ang bag. Nindot yung kag outfit day ba kay wala kag si Brownie. Ah, dali bang God? Kanang gwapa-gwapa na jud karon. Tapinaw aning Jikoy oh, murag kargador sa barko. Nga nakalaag man ka diri day. Ay, minyo kas boarding house day, oy. Wala kiki dito. Ah, way kiki dito. Unsa na buka diri day na bukid? Wala koy kiki diri. Ay, ngadto kay ko diri sa mong kabukiran no, kay giapas ti ka kay mangita ka kiki. Oh, sige day, mangita na taglaki ron. Oh, sige, humanon sana ko ni pamubuhay. Yabon na ko talan. Hala. Uy, day, masama tag kamatay. Uy, day. Unsa man imong outfit? Ada, habayanas mo guna day. Habayanas no, pero ay lang napansinan ng kuko nga patay. Wow, abi na ko style na day. Patay rin ang kuko. Ito day ay sa wala kay tuyo aday. Pagsira ko suportahan day ba. Nadakdakan day namatay. Oh, sige ra day. Uy, di mo na magit anong gitngit. Aw, kurik pud kada day oy, di pitaw ni makit ano ngit-ngit. Pero day, unsa man imong outfit day? Hala day, mura man nagnalumos imong tsinilas. Oh, gani day no, wala mo goy size 18 guday oy, puros 14. Aw, chokes na day oy. Bala na, wala bitaw kay lain tsinilas pod. Sige na, malakaw na day oy, kay hapon na, tara Ay, na. tara day oy. Kuya, asa na pug ka? Oh, kanang mangita mig laki ni Jikoy. Sus, ngita na og mga laki oh. Nya, nari mi kwarta. Uy, kumpiyansa kay katit, kani akong kauban, mada man eh. Kwartahan gig na akong kauban sa kuya tipo. Ay siyempre, tag-iyabi ako pito ka pronton. Pero dong, lahi pa ato. Gamay kay ilang mga lalaki diri nga mga macho. Magkabantay bitaw ko toy, naa diri atoy. Kinsa gito? Ay tip, nako kay ila. Ya, nami kay ila ya. Diyan na daw kay ila day. Ikaw na. Unsa man ya? Tawag ko na mo. Go Dodong, tawagan karon dayon. Sige, tuon sa mo ha. Oh, unsa may ato toy? Ya, gusto ka mga kwarta ya? Oh, siyempre para natin pangkaon. Toy, tingnan toy, nanay mga marang. Ay oh, tama ya. Lima ka marang dito. Dagag kwarta. Pero mamarangay og naong. Patay gutom na biya kay ko bay pero no choice na ko ani, sige. Sige, agod na mo dito. Ingnan mo na ka diri. Sige, dali, dali, dali ha. Ya kuya, abanti na mo. Kay nagpaabot na siya dito ah. Dili mo mga bakla, kay nagpaabot biya to. Okay, Let's go, girl. let's go. Nana gyud. Wala, day. Mo na day. Mo siguro na day. Pero tayo sa mga laki na o tumboy. Ako mo sa ang tutoy. Tuara, nang laki pang mga buang oh. Uy, diluka na uy. Tara day, duulon daw na to day. Ano man, disinggado ka? Oo, gusto na ko i-check day. Tara, tara. I-check na, i-check, i-check. Hala day. Napamanis tutoy sa kuha day. Ay, kamo tong giingon nila bantoy. O kuya, kami. O dali na kay para momenta. Oh, play na di ay. Ndrao. Ali diri. Kakrunching ni mo eh. Mareng! Ay kung biyahe, Mareng! Mo na tagamin mo si kuya ka, igat mo kay ka.